Usa ka pagbusikad ang nahitabo sa usa ka abandonadong estruktura nga anaa luyo sa usa ka tulunghaan sa Pikit, Cotabato. Ani ang dugang detalye. Giinspeksyon sa Pikit Police kining abandonadong estruktura sa sitio Casilo sa barangay Kulambog sa Pikit, Cotabato. Human na sayrang dunay mibusikad nga bomba pasado alauna Webes sa kadlawon. Luyo lang sa matud ba kini sa Kulambog Elementary School. Apan daytime nung nagkaroon na po ng iwanag, doon po na-confirm kung saan banda yung putok. Natagpo ito sa isang parang yung may demolished na area doon. Sumalan sa kapulisan ato sa post-blast investigation gagipahigayon sa Cotabato Explosive Ordnance Disposal and K9 Unit na sayrang usa ka 76 rifle grenade ang mibuto sa lugar. Hinuon walay nasamdang mga residente atol sa hitabo. Very thankful, no? Kasi wala naman po naitalang nasaktan at wala naman pong mga major damages po na naiulat natin doon sa nasabing insidente. Padayon pa ang pag-imbestiga sa kapulisan, lakip ang pagsuta kung kinsa ang responsable sa pagbusikad. Giawhag sab sa Pikit PNP ang mga residente sa lungsod nga dayong i-report kanila kung dunay mga kadudahang botang ingon man tao nga makita aron daling maaksyonan. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.